sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang grasya, kaluoy sa ating Panaag, kanino. Nanaw sa kanino. Moitso sa larawan ng Santo Niño, timailhan sa misteryo si Kristo, anak sa Diyos, na nagpakatao anong pagluwas ka nato. Sa niaging simana atong isimba ang iyang pagkabata, kay siya tinuod nga Diyos, tinuod nga tao. Karon atong sa ulugon, ang hinungdan sa iyang pagkatao. Siya nagpakatao sa iyang kaugalingon aron pagtubos kanato ngadto sa amahan sa altar sa Kalbaryo. Dito gihubuan siya o gilito iyang kaugalingong dugo nga nagbugas sa atong masala. Kini nga seremonyas nagdala kanato sa pagsubay sa kaagi sa iyang pagkaubos kanato.